Sa handumana ni Rene Claire, Bobet, Paterbonia. Sa adlaw nga ikaw na tawo, Mayo 8 sa tig 2007, nagdala ka og mga damgo nga puno sa paglaom ug pagtuo. Gikan sa Talacogon, Agusan del Sur, mitubo ka nga mapainog sa anon na panpuno sa determinasyon. Ang imong mga kamot dili lang alang sa bola, kundili alang usap sa mga damgo nga gusto nimong makapot. Sa matag ensayo, sa matag singot nga miagas, nagpakita ka nga ang kalampusan ginapunduhan sa paningkamot. Daghanang mito sa imong talento, daghano sa panalipay sa imong pagkabutan. Bisan bata pa ang imong edad, ako na ang inspirasyon nga imong nahatag. Rene Claire, Bobet, dili ka na mo kalimtan. Ang imong ngalan magpabiling buhi sa among kasing-kasing. Bisan di hunong ang imong panaw sa kalibutan, ang imong damgo magpadayon pinaagi sa mga nahibili. Ang imong pahiyom, ang imong paglaan, magpabiling kahayag sa kangit-ngit sa kasubo. Hangtod sa panahon nga magkita ta pag-usab, magpabiling kang bayani sa among handumana. Isip usa ka estudyante ug atleta, gidala nimo ang dungog sa imong pamilya ug eskwelahan. Sa matag duwa dili lang kadaogan ng imong gipangita, kundili ang pagtubo. Isip usa ka maayong tawo, ang imong mga higala ug kaoban sa koponan nakakita sa imong gugma sa basketball ug sa kinabuhi. Ang imong kadasig nakadasig usab kanila nga dili mo hunong bisan lisod ang dalan. Maner kang pamilyabot, ang adlaw nga walay nakapaabot. Hunyo 8, tuig 2026, sa usa ka makapasubo nga hitabo atol sa kalihokan sa team na putol ang imong panaw dinhi sa kalibutan. Minghila kang pamilya, mga higala ug mga kauban, kay sayo kaayo ang imong pagbiya. Apan bisan puno sa kasakitan nga mong dughan, nag-ampo kami nga ana akan na sa malinawon nga pahulay. Rene Claire, Bobet, dili ka na mo kalimtan. Ang imong ngalan magpabiling buhi sa among kasing-kasing. Ang imong mga damgo mahimong inspirasyon sa tanang kabatan-onan nga nagtinguha usab sa ilang kahugmaon. Ang imong gugma sa basketball magpabiling ehemplo sa dedikasyon ug pagkamatinod anon. Bisan wala ka na sa among nga tubangan, aniya gihapon ka sa matag handumanan. Niadtong Hunyo 24, gidala ka sa imong katapusang pahulayan didto sa imong yutang natawhan sa Talacogon. Apan ang gugma sa mga tao alang kanimo, dili ilubong uban sa panahon. Ang usa ka kinabuhi mahimong mubo, apan ang maayong ehemplo walay katapusan. Pahulay sa kalinaw, Bobet, salamat sa inspirasyon, sa paglaom ug sa mga damgo nga imong gibilin. Bisan na oras nagpadayon sa iyang pagdagaan, ang imong ngalan dili mawala sa among mga huna-huna. Hangtod nga magkita ta sa kahangturan, magpabiling kang kabatan-ong bituon nga nagdan-ag sa among mga kasing-kasing. Pahulay sa kalinaw, Rene Claire, Bobet, Paterbonia.